Nay, kita nyo ti mulak nga kunay. Kalamansi katno lang dati kakapsat. Tatanay agsabungan. Oh. Dasabong nan mga idol. Oh, kakapsat nay. Ngono agmulmula ka makauray. Oh. Oh. Kita nyo man. Dama di pagsasaot ti do mga tattao. Lalo apaw no inyog ta may istoryak man. Nagmulak ti inyog tayang ko kay bagada kanong atik maabot ang ganay. Lakayak to kanaon. Kaya kita nyo man ay nagadunga bungbunga na magdagiti mulak inyog ditaw nagbit mga na oray ko kakapsat. Tata dati mang kalamansay nay. Oh. Mga ano nagagit ka kag mula dati apitem nga kunada. So nga apo agyaman apo kanyayo ngagbubuya. Maraming salamat po.